Walay mahatag nga financial assistance ang Mandawi City Hall sa mga nabiktima sa demolisyon sa Sitio Matimco, Barangay Subang Dako. Hangtod karong adlaw, gipadayon ang pagpangguba sa City Demolition Team sa mga panimay sa sudlunod nga sitio. Ang clearing gisugdan kagahapon aron makahimo og kalsada nga giingong labing gikinahanglan ilabi na panahon sa mga emerhensya. Ang pipila ka mga apektado nanawagan sa City Hall nga hatagan sila og financial aid aron makapabarog pagbalik sa ilang mga Pinoy-anan. Apan matud sa City Hall, dili sila kwalipikadong makadawat og hinabang kay dugay na silang gipahimangnuan nga dili patukuron ang maong parte sa yuta. Matud ni Attorney Edu Ibanez, gimanduan na ang demolition team na salbaron ang mga materyales. Ang mga apektado sa demolition, mga beneficiaries na daan sa housing project sa city-owned lot. Sad to say, no, watay kanang mahatag kay in the first place giingna na din na sila way back nga di pwede tukuran diha kay road right of way, ibutang sila og asa sila dapita gyud dito nga lugar.